Mihatag na og pahayag ang chairman sa Zamboanga City Ecozone kalabot sa pagpahigayon sa birthday party sa ilang opisina na sayrang duna na empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Mipahayag na si Zamboanga City Special Economic Zone and Freeport Authority Chairman Raul Regondola kalabot sa mikatag nga hulagway sa social media atol sa iyang birthday party sa opisina. Matod niya, surprise party kuno kini sa iyang mga empleyado alang kaniya udto niadtong adlaw. Gipakanaog siya padulong sa conference room sa buhatan kung asa gipahigayon ng aktibidad. Gipahinumduman kuno niya ang mga empleyado kalabot sa social distancing. Gilimod sab diini nga mass gathering ang nahitabo kung asa 79 ka empleyado ang mitambong sa surprise party. Pero una niini September 6 diyang nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka empleyado sa buhatan. Sa karon, naka-self-quarantine sila ug napulo pa ka empleyadong dunay direct contact sa pasyente. Hindi pa rin yun mass gathering kasi workdays yun trabaho yun, may trabaho kami yun. That is Thursday. Paano maging mass gathering yun? So mass gathering, sasabihin natin kung walang trabaho, pupunta ka lang sa isang lugar. We are all 79 employees. Paano naging mass gathering yan? Diba? Oo, may trabaho yun. So paano naging mass gathering? After the coastal, may trabaho kami. So, andoon kami lahat.